Ano ba ginagawa ng balay atong singlon ba? Ayo! Ayo! Uy! Klaro kayo sa banyo, naligo. Dumitawa nga, nagapangayo. Klaro kayo, diri. Nakita na. Magpakuno-kuno ko nga wala na ko siya Dali lang nakita. kaya, nagapaligo pa, abi ako. Magpakuno-kuno ko nga wala na ko. Uy! Kaputi. Salamat kaya, nakapaligo na akong susunod siyang 3 kasimana. Moto kay hambal siyang manugilo at 3 pa akong kasimana bago makapaligo. Hindi man ako pwede ka pang hugas. Hindi man ako pwede ka pangbasa sang tubig. Ay, kabutlay. Ay, Anong, naama, ara man na dira sa dali tunga-tunga. lang! Amo sa tunga-tunga na ilang liguan dira sa... klaro man ka... pasaylo. Pasaylo. Madam! Ayaw ko! Koy! Ayaw ko! Bata pa ko ko! Butangi. Ay, Nanipadulong na. Nagtapis. ang kolektor man niya. Nagtapis, nagtuolya. Paano ni kaya... Ang kolektor man galing niya. Paano ni kaya... Wala ako sang inugbayan. Nagakudog-kudog ako. Wala ako sang kwarto. Bago ra bang ligo. Pandapit. Ano ang imuon ko? Madam, ayong aga. Hindi na ako makaligaw sini. Ang cool! Ang good morning. Good morning, cool. Pasensya kaya. Medyo nadugayan ako kaya niligo abi ako eh. Oo, madam, nakita ko nga naligo ka. Gagisa pa ko first time ko naligo. Madam, nga yung liguan, ang aradra sa tunga-tunga sa... Ay. tunga-tunga sa... Sa una man gud na cool. Gihungad man gud na sa akong papa kaya dati sang na may kabaw. Liguan na sa among kabaw. Mo ba? So, pagkakaroon kay wala na may kapaw, wala na may kanding, wala may baka. So, mauto na isipan sa akong papa nga magasto pa magtukod may kuhan, buba. So, mauto nga why not imo na lang daw niya liguan. So, mao ni nakatipid na may kaga. Okay, boy. Sige, madam. Why you don't try it? You want to try? Dili, madam. Dili ko pero, Boy. madam, Kabaligi ko kung sa ito yun imo diri sa ako, aba. maayo kay kabalo na kasakong tuyo, madam. Wala man ko na akong papa. Wala imong papa. Tapos, wala man ko na akong mama. Wala ang imong mama. Wala naman ko kay mama, wala naman ko kay papa, kaya namatay naman sila. Anong buot mo ang balon? Ani, madam? Gigipakita ang paa. Wala na ko. Wala na ko parents diri. Kaya pag ulam tati sa akong mama o papa, uya pa mangguto ato sila. Oo, madam, pero maningil ang takong utak. Gipakita ang paa. Ang cool. Ikaw cool. Pili ka cool. Gusto nimo nga maapas akong mama o papa? Anong buot mo ang balon, madam? Gikuha niya akong kamot. Madam, ayaw. Cool. Ayaw, madam. Basi kung pwede nga. Madam, buy-buyin akong kamot, madam. Gisulod akong kamot. Gisulod akong kamot sa bulsa. Basi kung pwede ko nga, kuhan ba? Ayaw. Pwede lang ka kumahangyo sa karoy. Anong angyo ni mo, madam? Basi kung pwede ba nga. Manghangyo ko nga. Ikaltas na lang ni. Ay, ano, madam? Ano? Ikaltas na lang ni ba? Gikalso. Madam. Dali lang. Basi kung pwede, ako nga. Regalo na lang sa nisa ako kay Pasko, man.
Tapos, Pasko. birthday pagod sa akong uncle. Ugma nga si Uncle Brixton. Mao ba? Madam, pero kailangan nimong mubayad, madam, kay Judith. Ay, gisulod ba niya? Hindi na pala magkuhan-kuhan. Dili di ka mo pahangyo, kuhan. Madam, ang akong kamot, madam. Sayang ning liso ko kung dili mo ko pahangyo, Gikaon sa bakunawa ang akong kamot, madam. Nagogoy liso diri kuhan. Gitulon sa kokomelon. Ang damay ka. Nag-iisang liso manggunikuhal. So, maunikuhal nga kuhan kaayo ni po. Mahal kaayo. Madam, ay. Kulbi, ang iyong asa ko. Madam, saan mo ni bayar ba? Sige po, hindi ganit ko nga. Ang iyong unang ganda ko kaya, wala na magugay papa, wala na magugay mama. So, basi kung pwede nga, i-quits na lang sa ani. Quits. Pili ka, Kul. Pili ko. Atag na lang na ako ni sa uban o mabayad ko ni mo. Sayang ba yan ni Kul? Sayang pa. Grasya ba yan ni Kul? Sayang. Sige, madam. Ilista lang. I-quits. Well, yung nalang imong amo nga, Kwan. Dili na ko kabayad ka, inihit. Run naman ko. Sige, madam. Sige, madam. Ipili lang ako number ni mo. Sige, madam. Salamat kayo, Kwan, kay gipahangyo ni mo, Kwan. Unsa ko no? Nahikanran ka. Mulagi, boss. Wala naghatag og kuan, boss. Pag-abot ako sa balay nila, nakapadlak na ilang balay, boss. Pandamay dyan. Ipablatter to. Boss, di na siguro to kailangan to ipablatter, boss. Wala naman doon rin sa lugar, boss. At ito nag-ibang lugar, nagpasurigaw na. Pandamay ka. Bulilyaso na. Pila pa man itong iyang bayro nun? 5,000 pa to, boss. Kung amo na, ikaw nang maghatag na. Ikaw nang magbayad na badong. Pero, boss, final na badong. Ikaw nang maghatag na badong. Ikaw nang magbayad ikwalta sa ibong sweldo. Brigada Drive! Pandamay ka, Malilian. Papa J, Pinunoy. Matamati na lang na dong, anak kakuan ka naman. Ako ang magantosan ni Papa J, Pinunoy. Nung himuon ko sila. Mo nang lagi na. Especially sa mga nagapaningil. Ayaw lagi padala lagi. Kaya padala-dala kay buot baya na sila kung mangutang sila. Ang pamangkot kung ano ko tong ano ko tong gihimo daw sa iyang gisingil. Nga wala nakabayad sa utang. Ha! Pagkatibay. Bagong ligo daw to, brad. Bagong ligo. Alin sa kuwan daw to? Alin sa lunang nga. Oo. Alamay ka. Ano Bagong naman ligo. to? Alin sa kuwan? Turugban. Pero wala na nagamit. Ano na? Murag bubun siguro to. Base siguro kung ano na ba? Ang limpyo naman siguro to, Brad. Naman itong pwede na liguan. Ang damay ka. Kaya ano na lang to, Brad? Hay?